Awa mga idol, oh. Ganin ang buntag. Di pakaon pa ni nako. Nya karon pagbalik nako. Wa na nagkupo-kupo na. Wa ba kanid binuangin no? Kaita ano luya. Ah. Wa ba kanid hiluoy mga idol. Yun sa may kaistorya ninyo. Kaya ganang buntag, di pagkaon, gano'n. Sirtip ning kutugaok, nga karon pagbalik na ko. Wa na. Naunsa naman eh. Kaway puangod ang magbuhat ani o binuangan ba ni? Luuya sa kang manok eh. Salamat kayo mga idol.